Good morning. Balik na po din sa ospital para sa akong operation today. Ikaw na bahala, Lord. Wala ko'y make-up, maluris ako. Ngit-ngit pa kaayo. Nangadlawon na sad may padung sa ospital kay karon na jud ang operation nako. Gibati na jud ko og kadlok ug kabalaka, pero sagdi lang laban lang ta. Ikaw na bahala, Lord. So gahapon na kami sa Barcelona karon Paris parking. Ready na. Ready na pang operation. Sa ospital napangitahin kay alas 5 pa, alas 5 oras, alas 5:50. Coffee pa si Bruno, palit og coffee. Ako kay bawal na, di na ako pwede mo inom tubig, di na ako pwede mo kape mo kaon before operation. So, gutom na ba ko? Mingaw kayo. Walang pasyente. Elevator ist groß. Ja, für viele Leute. Und vor allem für die Krankenhausbetten. Ja, das ist kein Floor. Lucky. Time 6 Aber hier o'clock. kann man nicht sitzen. Ja. Binako-operahan pa. Operahan ako 7:30 pero wala pa. Waiting pa. I-prepare pa nila ang mga kuhan. Mga alas 10 pa siguro. Ako dun sa waiting area. Time check 8 o'clock in the morning, 8:05. So i-prepare pa siguro nila ang mga kuan or nakapabay pasyente nga na una. So ba tulukan kayo ko, kapoy kayo ko. Hello, good morning. Tumaw niya akong itsura 5 hours after sa akong operation. Muna akong kauban, wala pa nagpa-check. Operation successful. Thank you, Lord. Thank you sa mga prayer. May akong biskuit. Akong kauban, duha lang may kabuok sa kwarto. Ang isa ka pasyente gikuan pa, gipa check up pa. Wala ko kabalo kung kano sa yung schedule. So morning pula akong pinduton kung need na ako og help para ma-add to dayon ang nurse. So morning akong mga tambal ilang gi hatod. Inon na ako na 4 times a day after sa kaon. Tapos mo ang akong mga tusok. Mo ang akong remote control para akong pinduton o gusto na ako mo patindog sa adjustment sa akong bed. Luya pa jud kaayo ko.
duha ka kamot na ako ang naka-dextrose. So namo nang silingan na ako, naabot mo sita check up po din sa nurse. Abot ka na sa iyang operation. Ay, thank you God. Ganina sa buntag, kaduha nga adlaw karon, ganina buntag naabot ang mga nurse kay try nila o patindugon ko. Patindugon kay para hugasan. Ay, nakuyapan ko kay di na ako kaya kay bago pa jud kaayo akong tahi. Pero ila ng trabaho kailangan jud nako tabangan akong kaugalingon nga motindog para makauli dayon. So kanina ni gi-injection na po ko nila og tambal para sa sakit, painful, marag pain reliever. Tapos dahil pa ang akong ginainom, na-try ko og pungko. God side ang nakapungko na ko. Nya niabot ang ilang tawag nga physical therapy. I-try ko niya og makalakaw ko. Nakalakaw-lakaw na ko. Thank you Lord. Kadali lang jud kayo sa milagro. Pinako di pa ko kalakaw. Pati dyan ako ampong ta Lord. Tabangi ko nga makalakaw na sad ko. Makalihok-lihok na po ko. Gusto na ko mauli. Ngayon nila mga 5 days to 1 week. So ikaduha nga adlaw na ko karon. So ayaw. Nga makagawas dayon ko. Stressful kay diri sa sulod kay gusto ka makapahuway saba ang mga palibot kay nay maglihok-lihok duha ra man hinuon mi ka pasyente. Pero taod-taod na nurse mo sulod mo check sa imong BP, mo check sa imong dextrose, kuan kag dugo, injeksyonan ka, tanawon imong samad. No, hindi ko kay lami kay katawa pero di kay ko katawa kay murag mo abre akong tahi. Ang duha ka nurse kaganina murag gid sila mga terorista. Ila di ko. Okay, tindog. Bungko. Tindog. Ano ko kadali ra ba ninyo ingnon na oy, wala gid mo kabalo sa akong gipahati. Kapag upan ako na operahan mo gid ni normal jud sa ila diri kay mo nang kailangan ning kamot jud ang motindog. Mao nang bawal sa ila diri ang naay kauban, unlike sa Pilipinas na naagi tay kauban natong pamilya hiniguman sa operasyon o magsakit ka inigmata ninyo makita dayon sila. Pero dili nurse lagi og doktor ang pwede. Tapos na sila yung mga visiting hours na allowed ang mga bumbisita. Di pataka og kuan unlike sa tuwa sa Pilipinas, no? Matay mga kuan pamilya nga mag-atiman sa tuwa, maglangi-langi ta na. Dili di ka pwede maglangi-langi, kinahanglan maning kamot jud ka bisan pag bag-o pa ka na operahan. Kinahanglan bisag fresh pa na kaayo. Kailangan nimo motindog, mulihok, mukaon kay wa kay masangpit. Mo ginang kalainan. Ay, pait. So, akong kauban na adira. Duha rami sa kwarto. So, nakalakaw ko hangtod dito sa pultahan. Ganina. Itong duha ka nurse ka ganinang buntag. Wala jud. Tindog pa lang din ako. Yapan ko. Duha sila. Siguro kay bago pa akong lawas ba. The whole day nga naghigda. Nya, kalit lang buto sila kay gipukaw ka kay pabangunon kay hugasan para fresh ko no. Naay nung ko'y catheter para sa akong taler nga para di na ko motindog og mangihi pero ugma kay ni anhi ganina ang physiotherapy. Makatindog na ko makalakaw hinay-hinay pero perti na akong gunit sa akong tahi kay basig maabre. Nakalakaw ko padulong dito sa CR. So basig ugma tanggalon na ang catheter sa akong taler. Ay, thank you Lord.
Pwede na akong ampunta doon, makalakaw na dayon ko, makatindog ko. Unya na, kuanda yun. Nakatindog dayon ko, grabe kayo si God. Thank you God. Nakakuan jud ko. Nakasurvive ako sa akong tumor. Kayo nagkuan sali. Nag snow na pud sa gawas. Snow. Patuyuon ako ang kamera para makita ninyo ang bintana nga guys, snow sa gawas. Tugnaw na pud kaayo. Snow na pud sa gawas. Room. So, kung for emergency, pinduton na ako ng pula. Musulod ang nurse kung need na ko og help. Na sa charger na dira, pili ko mag-charge. Pinduton lang po di mo dire ang kaning duwa siguro ako balo para sa suga. Nya. Ang kani para sa akong bed. Kung gusto ko mutindog, mupungko, mo ni mga adjustment pinduton. Mo nang bawal jud na kay mga kauban kay kaya raman jud nimo. Adiba, lisod lang jud kaayo labi na og dako imong operation. Sabi na sa akong kauban nga operahan siya pohon. Kaya na siya cancer. Oh God, ikaw na bahala. Ayuhon mo po siya. Emotional kaay ko sa akong gibati karon sa akong sitwasyon. Pero naapagilay mas lala pa sa akong sitwasyon. Grabe kaay na December pa naman. Ako lang usa. So, wala ning pinduton. Kung gusto ko mo mupungko parehas ani. Automatic sila. Pinduton ako o gusto ko mo higda. Diba? Social. And then, pungko. Awa. Okay. Napungko na ko. Automatic mo nang kuan. No need na na ikauban ka. Pwede rin ni pinduton. Pinduton na nimo ni nakas langit. Pinduton nimo ni nakas purgatorio. Matay sa ng purgatorio. Naaday diri ang pindutanan sa suga. Abi na kung naadira sa kuan. Naaday sa suga. Pinduton. Nakatindog-tindog na jud ko, nakalakaw ko ganina. Dali ra jud kaayo ang kuan tabang ni God. Nagpray ra jud ko, Lord. Gusto ko makalakaw na. Sakit kaayo, di luya pa jud kaayo, mura ko malipong, di jud kaya kay gahapon lang ba ako na-operahan. Tapos na ako inibalik sa nurse, makatindog na ko. Makatindog jud ko. Nakalingkod ko, nakalakaw ko, padulong dito sa pultangan. Ay, God is good. Hindi ko niya pasalpi. Natanggal na ang akong pikas. Nakauban gi sundo sa ambulansya. Duwarang muni ang akong tubig ang akong gamay nga pinduton og gusto ko og help pinduton ra nga niya ang nurse. Ay, thank you Lord. Naman sa doktor mga 5 days ko diri depende sa akong lawas, pero I hope nga
Tapos Sabado makalakaw na ko kay di na makapahuway man ko diri, pero hamstring ba ka ng taod-taod na musulod nga nurse, na mulihok imong kauban, madungog nimo, makatulog ka, kulbaan na po ka kay musulod ang doktor, kuan kag dugo, injeksyonan ka, tanawon imong sakit ay imong operasyon. Ay, lahi ra gyud nga naa ka sa balay kay diretso imong tulog, makalangi-langi ka sa imong pamilya, diri walay mong tabang nimo, laing tao mong tabang nimo, nurse. At least naay mo tabang. Mas safety man po hinuon og naa ka diri sa hospital kay ginamonitor jud ka every now and then. Ug karon nakapungko na ko nga ako ra usa. So maningkamot jud in taon ta nga makapungko. Para di na ta injeksyonan, makauli na ta pohon. Gigutom na inyong inahan. Lami na kayo ikaon. Ganina, naabot akong breakfast, wana ko na videohan karon ang akong lunch. Man akong kaon, nitilaw ra ko gamay kay wakoy gana mo kaon. So mao niyang ilang gi-deliver sa ako fish o potato. So ako na lang isa ang akong kauban, gipauli na kay next week iyang schedule siguro pirahan kay naa siya cancer sa iyang ovary. So hiwaan gid siya gikan diri. Luoy kayo emotional na ko sa akong sitwasyon, tapos naa pa gyud mas malala pa sa akong sitwasyon. Tanggalon tanan iyang matres, pati ang iyang ovary. Unya hiwaan gid siya diri na kay tan-awon og nagkalat ba ang cancer o wala. Tan-awon ang iyang mga organs sa sulod kung wala ba naapektuhan, kay basta cancer baya mandamay og lain nga organ sa lawas. Ay, bye. That's life.